Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagis sa mga hiwi nga pagtulunan, kinahanglan mobarog ang mga tinun-an ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo nga magkausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawhan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon, ang Putling Ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo. Kauban ni Pastor Jeremias Hangad, ang Putling Ebanghelyo. Tulumanon nga gihatod kaninyo sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. Ang Putling Ebanghelyo. Ang Putling Ebanghelyo. Ang Putling Ebanghelyo. Alang sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo niining taknaa, atong pag-ablihan ang atong Biblia sa Mark chapter 13 verse 28 to 37. Apan sa dili pa, akong gipaabot ang akong pagpanimbaya once again sa akong 93 years old nga lolo nga si Lolo Isabelo Lauri Sr. nga, Lord be willing, magsaulog sa iyang ika-94 nga adlaw natawhan karong sunod bulan. Mark chapter 13 verse 28 to 37. Ang giingon dinhi: "Kuhain ninyo og pagtulunan ang kahoyng igera. Inig panghumok na sa mga sanga niini ug mangudlot na kini, inyong masayran nga duol na ang tag-init. Sa samang paagi, inig kakita ninyo nga magsugod na kining mga panghitabua, masayran ninyo nga duol na gayod ang pagbalik sa Anak sa Tawo. Timan-i kini, kining tanan mahitabo sa dili pa mga matay ang tanang tawo nga karon buhi pa. Ang langit ug ang yuta matapos, apan ang akong pulong dili gayod mapakyas. Apan walay nasayod kanus-a moabot kadtong adlawa o taknaa, bisan ang mga anghel sa langit, bisan gani ang Anak. Ang Amahan lamang maoy nasayod niini. Busa pagbantay ug pagtukaw kamo, kay wala kamo masayod kanus-a kini moabot. Sama kini sa usa ka agalon nga mopanaw sa layong dapit. Sa dili pa siya mugikan, hatagan niyag buluhaton ang tagsa-tagsa ka sulugoon ug pahimangnuan ang gwardya sa pultahan nga magbantay kanunay. Busa pagtukaw kamo, kay wala ninyo hibalui kanus-a ang agalon mopauli. Sa hapon ba, sa tungang gabii ba, sa dili pa ang kaadlawon o sa buntag ba hinuon. Kung mukalit siya pag-abot, kinahanglan nga dili kamo niya hiabtan nga nangatulog. Ang gisulti ko kaninyo, gisulti ko usab sa tanan: busa pagbantay kamo." May the Lord bless the proclamation of His word at this moment. So review una kita kadali, mga kaigsuonan. Human sa usa ka yugto sa grabing pagtudlo sa templo, si Jesus mitalikod aron sa pagbiya. Samtang siya mipahawa, ang iyang mga tinun-an miduol kaniya nga nagpasigarbo mahitungod sa katahom ug kahalangdon sa templo sa Jerusalem. Apan gibutiyag ni Jesus kanila nga ang tibuok sistema sa Hudaismo hapit na magunob. Ang templo, mga kaigsuonan, hingpit nga gubaon. Ang matag bato mabalhin gikan sa iyang dapit. Ug siyempre kini nahitabo ni adtong 70 AD. Apan ang mga tinun-an ni Jesus nangutana kaniya sa dugang sa Matthew chapter 24 verse 3. Ang giingon dinhi, mga kaigsuonan: "Sultihi kami kanus-a matuman kining tanan ug unsa ang mahitabo nga magpaila sa panahon sa imong pag-abot ug sa katapusan sa kalibutan." Apan bisan pa ni ana, mga kaigsuonan, ang kalaglagan sa Jerusalem niadtong AD 70 dili pa kuno mao ang katapusan sa panahon ug ang ikaduhang pag-anhi ni Kristo. Kining tibuok nga panahon gitawag nga interadvental nga panahon. O kini nga period, kining interadvental period, mga kaigsuonan, it is characterized by wars, mga gubat, mga kagutom, mga natural disasters ug mga pag-antos. Ug kini nga panahon characterized kini sa iglesia sa atong Ginoong Hesukristo nga nagpadayon gihapon taliwala sa mga paglutos. O giingon ni Jesus niini nga passage nga human nga ang iglesia makaantos sa daghan kayong mga alantuson ug mga paglutos, kining kalibutana matapos, mobalik ang atong Ginoo with power, with so much power. Mao kini giingon sa verse 24 sa Mark chapter 13. Apan niadtong mga adlaw human sa pagantos. So after the tribulation, mubalik ang atong buhi nga Dios. Ug kining dakong adlaw, mga kaigsunan, mahitabo nga wala damha gumikan kay ang ultimo nga ilhanan sa pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo kanang makita na gayud nato siya sa kapanganuran. Mao kini giingon sa Matthew chapter 24 verse 29 hangtod sa 30. Ang giingon dinhi: "Unya tapos gayod sa kasakitan ni adtong mga adlaw, mungitngit ang adlaw ug dili na mudan-ag ang bulan. Mga hulog gikan sa langit ang mga bituon ug matay-og ang tibuok kalibutan. Unya mutungha sa langit ang timaan sa Anak sa Tawo ug manghilak ang tanang banay sa yuta ug makakita sila sa Anak sa Tawo nga moabot sinapnay ang mga panganod sa langit. Muabot siya nga may gahom ug dakong himaya." So Jesus Christ will come forth in all his glory, accompanied by his mighty angels, army of mighty angels. Ug madungog sa tanan ang makapabungol nga singgit sa arkanghel. Madungog sa tanan ang budyong sa trumpeta, and it will be a loud and dreadful sight for the wicked. Mga kaigsunan, nawalang sa mga Kristohanon, magpadayon kita sa pagkamabinantayon, andam kanunay. Ang giingon sa Hebrews chapter 3 verse 12 to 14: "Mga igsuon, pagbantay kamo nga walay usa kaninyo nga magbaton og dautan ug dili matinuohon nga kasing-kasing. Mao unya kini ang hinungdan nga mobiya kamo sa buhi nga Dios. Pagdinasigay hinuon kamo sa matag adlaw samtang may gitawag pa nga karong adlaw, aron walay usa kaninyo nga mahimong masinupakon tungod kay nalimbungan sa sala. Kay kitang tanan kauban ni Kristo kun magpadayon kita nga lig-on sa atong pagsalig hangtod sa katapusan." So, ang pasidaan, mga kaigsuonan, sa katapusan niini nga passage, lanog kaayo nga nakig-istorya kanato. Ang giingon sa verse 35 hangtod sa 37: "Busa pagtukaw kamo kay wala ninyo hibalui kanus-a ang agalon mo pauli. Sa hapon ba, sa tungang gabi ba, sa dili pa ang kaadlawon o sa buntag ba hinuon. Kung mukalit siya pag-abot, kinahanglan nga dili kamo niya hiabtan nga nangatulog. Ang gisulti ko kaninyo, gisulti ko usab sa tanan. Busa pagbantay kamo." So niining taknaa, mga kaigsuonan, atong pamalandungan kini nga pasidaan sa atong Ginoong Hesukristo nga kita mahimong mainandamon kanunay or magmaandam kita kanunay. So adunay duha ka bahin ang atong pagtulunan niining taknaa. Una, ang mga leksyon gikan sa kahoy nga igera, ug ikaduha, the necessity of being ready always. Kinahanglan gayod nga mahimo kitang andam kanunay, and may the Holy Spirit help us in our meditation at this moment. Mudangat kita sa unang punto, mga kaigsunan. Ang pinakauna nga leksyon nga gihatag sa atong Ginoo mao ang leksyon gikan sa kahoy nga igera. Gigamit na usab ni Jesus ang pagkadali tagnaon sa kahoy igos ingon nga usa ka panag-ingnan, mga kaigsunan. Nakita nato kini sa Mark chapter 11 verse 13. "Nakita niya sa layo ang usa ka kahoy igera nga nanahon pag-ayo. Miduol siya sa kahoy aron pagsusi kung may bunga ba kini. Apan sa pag-abot niya, mga dahon lamang ang iyang nakitaan kay dili pa man timbunga." So, kung ang kahoyng igira magsugod na sa pagpangudlot, mga kaigsuunan, timaan kini nga miabot na ang springtime o ang summer hapit na moabot. Mao kini giingon sa verse 28: "Kuhain ninyo og pagtulunan ang kahoyng igera, inigpahumok na sa mga sanga niini ug mangudlot na kini, inyong masayran nga duol na ang ting-init." Now, gigamit kini ni Kristo kining ilustrasyon aron masayran nato. Or aron i-describe kining mga butanga mo kini giingon sa verse 29, "Sa samang paagi, inig kakita ninyo nga magsugod na kining mga panghitabua, masayra ninyo nga duol na gayod ang pagbalik sa Anak sa Tawo." Unsa man kining mga butanga, mga kaigsuonan? Unsa man kining mga panghitabua nga gihisgutan sa atong Ginoong Hesukristo? Well, I believe it is referring back to the signs nga mahitabo sa dili pa ang pagkatumpag sa Jerusalem. Ang giingon sa verse 14, "Unya makita ninyo ang makalilisa nga talan-awon nga magtindog sa dapit nga dili angay niini. Ang magbasa maoy mag-igo pagsabot niini. Kadtong atua sa Judea kinahanglang mudangop sa kabukiran." Now hinumdumi, mga kaigsuonan, walay mga ilhanan nga gihatag sa pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo. Walay mga specific nga ilhanan. In other words, sama sa giingon ni Kristo nga kung makita nila ang mga kasundaluhan sa mga Romano nga mupalibot na sa Jerusalem, mao na to'y pinakaultimo nga ilhanan. Kinahanglan nga dili na sila mamudyot pa og ilang mga dad-on, kinahanglang mo kalagiw na sila gikan sa Jerusalem. Mark chapter 13 verse 15 to 16. "Kadtong atua sa atop kinahanglan dili mag-usik og panahon sa pagkanaog aron pagkuha sa bisan unsa gikan sa iyang balay, ug kadtong atua sa uma kinahanglan nga dili mo pauli sa balay aron pagkuha sa iyang kupo." Ug gidugang ni Jesus sa verse 30, "Timan-i kini, kining tanan mahitabo sa dili pa mga matay ang tanang tawo nga karon buhi pa." Nakapalibog kini sa daghang mga tawo, ilabi na ang mga futurists, mga kaigsuonan. Nagdangat usab kini og mga tagna-tagna sa mga petsa sama sa gitagna sa uban kanila nga ang pagkatukod pag-usab sa nasod sa Israel niadtong 1948 kuno mao kuno'y pagsugod sa takna padulong sa pagbalik ni Kristo. Ilang giduso kaayo ang panghuna-huna nga mobalik na si Jesus human mahanaw ang kaliwatan nga nakasaksi sa pagtukod pag-usab sa nasod sa Israel niadtong 1948. Now adunay duha ka exegetical points nga kinahanglan nga atong pagatan-awon aron ma-interpret nato og insakto kini nga bersikulo. Una, kining giingon ni Jesus nga "this generation" or kini nga kaliwatan, kinahanglang isumpay nato sa giingon niya sa unahan nga "kung makita ninyo kining mga butanga" sa verse 29. So, kining giingon ni Kristo nga kini nga kaliwatan, natural nga nagtumong sa kaliwatan sa mga Hudiyo nga nakadawat niining mga pulunga. Ang mga katalirungan ni anang kaliwatan na buhi pa aron makita ang pagkapukan sa Jerusalem. So, ikaduha, mga kaigsuonan, ang bersikulo 30 ug bersikulo 32 gibutang ingon nga managlahi nga mga bersikulo. Ang kining giingon nga "kini" sa bersikulo 30 dunay kalainan sa "kana" or "kadto" sa verse 32. Ang kalaglagan sa Jerusalem haduol na ug maoy musunod nga mahitabo human sa timaan sa abomination of desolation. Well, sa laing bahin, mga kaigsuonan, ang ikaduhang pag-anhi ni Kristo layo pa ug walay mga timailhan nga gihatag. Ang giingon sa verse 32, "Apan walay nasayod kanus-a moabot kadtong adlawa o taknaa, bisan ang mga anghel sa langit, bisan gani ang Anak, ang Amahan lamang maoy nasayod niini." So, mga kaigsuonan, tataw gayud kaayo kini. Kung ang ikaduhang pag-anhi ni Kristo moabot sa kalit ug wala damha nga walay mga timailhan nga nag-una niini, nan ang mga Kristohanon kinahanglan nga kanunay nga andam. Sa taho ni Matthew, mga kaigsuonan, this passage was followed by the parable of the 10 virgins. Parable of the 10 virgins. Ang giingon dinhi sa Matthew chapter 25 verses 1 to 13. "Niadto unyang adlawa, ang paghari sa Dios mahisama niini. Adunay 10 ka dalaga nga nagdala sa ilang mga suga ug nanglakaw aron pagsugat sa pamanhunon. Danghag ang mga lima kanila ug maalamon ang laing lima. Ang mga danghag nagdala sa ilang mga suga, apan wala magtagana og lana nga igdudugang, samtang ang mga maalamon nagdalag mga sudlanan nga puno sa lana uban sa ilang mga suga. Ang pamanhunon nalangan pag-abot, busa nagduka ug nakatulog ang mga dalaga. Tungang gabii nakadto sa dihang milanog ang usa ka singgit, "Ania na ang pamanhunon, dali kamo og sugata siya." Nang mata ang tanang dalaga ug giandam nila ang ilang mga suga. Unya ang mga danghag mingon sa mga maalamon, "Hatagi kamig jutay sa inyong lana kay hapit na mga palong ang among mga suga." Apan ang mga maalamon mitubag, "Ayaw, dili na paigo ang lana kung manghatag pa kami kaninyo. Lakaw hinuon kamo sa tindahan ug pagpalit kamog inyo." Busa ang mga danghag nga dalaga milakaw aron pagpalit og lana. Sa wala na sila didto, miabot ang pamanhunon. Ang lima ka dalaga nga nakapangandam mikuyog kaniya pagsulod ngadto sa kumbira sa kasal ug gisirhan ang pultahan. Unya miabot ang ubang mga dalaga ug misangpit sila, "Sir, sir, pasudla kami." Apan ang pamanhunon mitubag, "Wala ako makaila kaninyo." Ug gitapos ni Jesus ang sambingay sa pag-ingon, "Busa pagtukaw kamo kay wala kamo mahibalo sa adlaw o sa takna." So tataw kaayo, mga kaigsuonan, ang leksyon niini nga sumbingay nga kinahanglan kita mahimong magmainandamon. So, mudangat kita sa ikaduhang punto, the necessity of being ready always. Mga kaigsuonan, mga kahigalaan, kinahanglan nga mahimo kitang mainandamon sa pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo gumikan kay mubalik siya sa takna nga wala gayud damha. Mark chapter 13 verse 32 ang giingon dinhi, mga kaigsuonan. "Apan walay nasayod kanus-a moabot kadtong adlawa o taknaa, bisan ang mga anghel sa langit, bisan gani ang Anak, ang Amahan lamang maoy nasayod niini." Now, ang precise timing sa pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo wala gihatag, mga kaigsuonan. Mahibaw-an lamang kuno nato nga mibalik na si Kristo kung makita na nato siya sa kapanganawan. "And neither could it have been, for the timing is in the hands of the Father alone." Ang Amahan lamang kuno ang nasayod niini, mga kaigsuonan, ug nagpamatuod kini sa sinfulness of those who set dates, kanang magtagna-tagna kung kanus-a mo balik ang atong Ginoong Hesukristo. Makasasala kana nga buluhaton gumikan kay si Kristo na mismo ang nagingon nga walay nasayod ni anang taknaa, so dili kita magpakasayod. Ang ilhanan, mga kaigsuonan, kanang makita na gayod nato siya sa kapanganuran, busa kinahanglan kitang magandam, mga kaigsuonan. Now, paminawo nato ang ilustrasyon sa kapanahunan ni Noah. Ang giingon ni Kristo sa Matthew chapter 24 verse 37 to 39. Ang giingon dinhi, "Ang pag-abot sa Anak sa Tawo mahisama sa nahitabo sa panahon ni Noe. Sama sa mga adlaw sa wala pa ang lunop, ang mga tawo nagpadayon sa naandan nilang buluhaton sama sa pagkaon ug pag-inom ug pagminyuay, hangtod gayod sa adlaw nga misulod si Noe sa arka. Apan wala sila masayod sa nahitabo hangtod nga ang lunop miabot ug mibanlas kanilang tanan. Sama unya niini ang panghitabo inig abot sa Anak sa Tawo." So klaro kay sa nga tanan ang leksyon, mga kaigsuonan. Daghang mga tawo nga gigamit kini nga bersikulo aron tumbukon ang pagkadautan niadto nga generation. Ug miingon sila nga we are living in the days just like the days of Noah. Dautan ang kapanahunan ni Noah, dautan usab kini nga henerasyon. Well, tinuod kana, mga kaigsuonan, pero ang konteksto sa passage klaro kaayo nga nagtudlo kanato nga ang pagbalik sa Ginoong Hesukristo mahitabo kini sa panahon nga wala damha. Now, sama sa kapanahunan ni Noah, ang kinabuhi nagpadayon as usual, mga kaigsuonan. Ang mga tao nagkaon, nag-inom, nagminyuay, mga kaigsuonan, nagplano alang sa ilang kaugmaon. Ug ang giingon ni Lucas sa Luke chapter 17 verse 28 hangtod sa 33, mahisama usab kini sa panahon ni Lot. Ang tanan nagpadayon, pagpangaon ug pagpanginom, pagpamalit ug pagpamaligya, pagpananom ug pagpamuhat og balay. Sa adlaw nga mibiya si Lot sa Sodoma, ang kalayo ug asupre miulan gikan sa langit ug mitabon kanilang tanan. Mao usab kini ang mahitabo sa adlaw nga ipadayag ang Anak sa Tawo. Ang atua sa ibabaw sa atop sa iyang balay niadtong adlawa kinahanglan nga dili manaog ug musulod sa iyang balay aron pagkuha sa iyang mga kabtangan. Ang atua usab sa iyang uma kinahanglan nga dili mo pauli sa iyang balay. Hinumdumi ninyo ang asawa ni Lot. Ang maninguha pagluwas sa iyang kinabuhi mawad-an hinuon niini, apan ang magwagtang sa iyang kinabuhi magluwas niini. So, ang illustration sa kapanahunan ni Noah ug ang illustration sa kapanahunan ni Lot, usa lamang ang leksyon. Kinahanglan kita nga mahimong andam kanunay. Now, ikatulo, ang ilustrasyon sa lost opportunity. Sa pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo, mawala na gayod ang tanang oportunidad o kahigayunan nga makapangandam pa kita. Matthew chapter 24 verse 40 hangtod sa 42. Ang giingon dinhi, niadtong panahona duha ka tawo magtrabaho sa uma. Ang usa kuhaon ug ang usa ibilin. Duha ka babayi magaling og pagkaon. Ang usa kuhaon ug ang usa ibilin. Busa pagbantay kamo kay wala kamo masayod kung unsang adlaw muanhi ang inyong Ginoo. So ang mga tawo, they will be working side by side, pero forever silang bulagon, mga kaigsuonan. And it will happen in an instant. Multitudes will be caught unprepared and be forever lost. Mao kini giingon sa verse 33, "Take heed, keep on the alert," pagbantay kuno, "for you do not know when the appointed time will come." Ug usa pa ka ilustrasyon nga gihatag sa Ginoo kining ilustrasyon sa kawatan. Matthew chapter 24 verse 43 hangtod sa 44. Ang giingon dinhi, "Hinumdumi kini, kun ang agalon sa panimalay nasayod paunta unsang taknaa sa gabi moabot ang kawatan, magtukaw gayod siya og dili mutugot nga ang kawatan mulungkab sa balay. Busa kamo usab kinahanglan mag-andam kanunay kay moabot ang Anak sa Tawo sa takna nga kamo wala magpaabot kaniya." So atong gitrangkahan ang atong pultahan, mga kaigsuonan, gumikan kay ang mga kawatan dili man mo anunsyo sa ilang pag-abot. Moabot ang mga kawatan sa takna nga wala nato damha ug manggialamon lamang gayod kung kita mahimong andam, mga kaigsuonan. Sa susamang paagi, ingon usab ni ana ang pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo. Kinahanglan nga mahimo kitang bantay ug andam kanunay. Mark chapter 13 verse 33. "Busa pagbantay ug pagtukaw kamo kay wala kamo masayod kanus-a kini moabot." Matthew chapter 24 verse 44. "Busa kamo usab kinahanglan magandam kanunay kay moabot ang Anak sa Tawo sa takna nga kamo wala magpaabot kaniya." Next na illustration nga gihatag sa atong Ginoo kining ilustrasyon sa mga sulugoon. Mark chapter 13 verse 34. Ang giingon dinhi, "Sama kini sa usa ka agalon nga mupanaw sa layong dapit. Sa dili pa siya mugikan, hatagan niyag buluhaton ang tagsa-tagsa ka sulugoon ug pahimangnuan ang gwardya sa pultahan nga magbantay kanunay." Matthew chapter 24 verse 45 to 51. Ang giingon dinhi, "Busa kinsa man ang buutan ug maalamon nga sulugoon kadtong gipiyalan sa iyang agalon sa pagdumala sa ubang mga sulugoon aron paghatag kanilag pagkaon sa hustong panahon? Pagkabulahan ni adtong sulugoon nga makaplagan sa iyang agalon nga nagtuman niini sa paghiuli niya. Sultihan ko kamo nga ang maong sulugoon himuon sa agalon nga piniyalan sa tanan niyang katigayunan. Apan kun dautan siya nga sulugoon, muingon siya sa iyang kaugalingon, 'Dugay pang muuli ang akong agalon,' ug musugod siya pagpamunal sa iyang mga kaubang sulugoon ug magpalabig kaon ug inom uban sa mga palahubog. Unya ang agalon ni adtong sulugoon mahibalik usa ni ana ka adlaw nga wala niya paabuta ug sa takna nga wala niya hibaloi. Unya tagod-taguron siya sa agalon ug ipahamtang kaniya ang gidangatan sa mga tigpakaaron ingnon. Didto maghilak siya ug magkagot ang iyang ngipon." So, gibinlan ni Jesus ang iyang mga sulugoon ug usa ka responsibilidad nga mo provide alang sa panimalay, ang iglesia sa atong Ginoong Hesukristo. Adunay mga pipila nga gi-apply nila kini nga passage sa mga pastors. Tinuod man usab kana. Kinahanglan ang mga pastors mupakaon sa mga karniro sulod sa iglesia. Pero kini nga passage, applicable kini sa tanang mga Kristohanon. Kinahanglan nga kita mga budlay o kinahanglan nga atong bantayan ang iglesia sa atong Ginoong Hesukristo o kinahanglan nga ato kining atimanon. Ang carelessness, mga kaigsunan, ang buot pasabot niini, lack of concern sa gipiyal sa Ginoo kanato. Now, ang agalon nato mubalik sa panahon nga wala nato damha. Pero ang mga sulugoon nga mga dautan muingon nga, "Ah, dugay pang mubalik ang Ginoo. Mukaon una kita, muinom una kita, kay layo pa ang panahon," ug mao kini reasoning sa mga tawo. Lack of care for his fellow servants. Gumikan kay sumala sa sumbingay ni Kristo, iyang gibunalan ang kauban nga mga sulugoon sa Ginoo, giabusuhan. Ug kini nga daotang sulugoon usab, nagpasulabi siya sa iyang kaulag ug kalibutanon nga mga kahidlaw. Ang giingon dinhi, "and ate and drank with drunkards." Suddenly, all of the sudden, mibalik ang agalon ug nahikaplagan siya nga wala nakaandam. Ug ang dautan nga sulugoon gitagod-tagod sa atong Ginoo ug giputol gikan sa mga katawhan nga mahimong tagapanunod sa kabtangan ug bahandi sa Ginoo. So ang warning, mga kaigsuonan, anaa gayod gihatag sa Ginoo alang sa matag usa kanato. Ang giingon ni Kristo, "What I say to you, I say to all, be on the alert." Now, unsaon man, mga kaigsuonan, nga mahimo kitang andam sa pagbalik sa Ginoo, nga mahimo kitang andam sa paghukom sa Ginoo? Kinahanglan nga ang imong kalag mahugasan sa dugo ni Kristo ug masuluban sa iyang pagkamatarong. Ug mahitabo lamang kini kung ikaw maghinulsol sa imong mga sala ug mudangop kang Kristo, musalig lamang kaniya, mutuo lamang kaniya ingon nga imong bugtong Dios ug manluluwas. Dili ka kaluwas sa imong kaugalingon. Kinahanglan nimo ang pagkamatarong ug dugo ni Kristo nga muhugas sa tanan nimong mga sala. Buhata kini karon kay basin og ugma ulahi na ang tanan. Magampo kita. Salamat, O Dios, sa mensahe nimo niining taknaa ug kami padayon nga nagasalig nga ang imong pulong mas hait pa sa espada nga duhay sulab, mudulot gayod kini sa mga katawhan. This we pray in Jesus' name. Amen. I long to be his possession. He is my everything. I remember my days of darkness without sunshine or sight to lead my way. But a whisper of his voice softly calling to the arms of my Maker to stay. He is my reason for living. He is the King of all kings. I long to be his possession. Oh, he is my everything. After the lightning and thunder, after the last bell has rung, I want to bow down before him and hear him say, "Well done." He is my reason for living. He is the Of all kings. I long to be His possession. Oh, He's my everything. I long to be His possession. Oh, He's my everything. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias Hangad sa 0935 744 3030.